Gibaha ang pipila ka mga lugar sa Mindanao tungod sa siging ulan nga epekto sa easterlies. Sa Alabel, Sarangani Province, may resulta sa baha ang nasinating kusog nga ulan pasado alas 2 sa hapon kagahapon. Gilunupan ang highway sa Barangay Ladol ug Puro Kugunal sa Barangay Poblasyon. Aduna say na report nga baha sa Buena Vista ug Sitio Sufan, ingon man landslide sa Barangay Pag-asa. Gibaha sab ang Barangay Kawas. Dali hinung nagpahigayon og rescue operation sa nesgutang mga lugar ang Alabel Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, uyog ang mga pulis ug ubang ahensya sa gobyerno. Padayong gimonitor ang mga sapa ug ubang lugar sa Alabel nga bahaunon. Padayon sab ang assessment alang sa mga nadanyos nga kabtangan ug pananom nga gilampur na sa baha. Apektado sab sa baha ang daghang residente sa Matanog ug parang Maguindanao del Norte kagabi. Upat ka mga individual ang gingong missing ang gilangkuban sa mga bata ug usa ka senior citizen. Daling nagpahigayon og search and rescue operation ang mga otoridad. Sa inisyal nga report, mukabat sa 120 ka mga balay ang nangaguba tungod sa baha. Lakip na ang usa ka eskwelahan sa Campo 1 ug Campo 1 Bridge nga temporaryong gisirad-an alang sa mga dagkong truck. Naghaguros na tubig baha ang nagsubay sa kalsada sa Barangay Igabay, Balabagan, Lanao del Sur kagabi tungod sa grabing baha. Makita sa video nga natanggong ang pipila ka mga sakyanan. Usog nga haguros sa tubig baha sab ang nasinati sa Malabang, Lanao del Sur kagabi. Ubay-ubay ka mga balay ang apektado sa baha. Pipila ka mga sakyanan ang naubog ug natabunan og mga binanlas na balas. Inguni ni sab ang sitwasyon sa Barangay Dabuan sa Kapatagan, Lanao del Sur. Dunasay natarang landslide sa kadalanan nga mahinungdan sa lisod nga pag-agi pasulod sa Barangay Datu Uwasay, sa Banal ug Minurok Limulan sa Kalamansig, Sultan Kudarat tungod sa siging ulan nga nasinati sa lugar. Padayon ang assessment ug clearing operation sa mga hingtudang ahensya sa mga apektadong lugar sa matag local government unit. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.